Hi guys! Welcome sa videong walay buot. Sa videong wala kay matunan o sa videong puros lang kabuang. Karon ang akong buhaton ng challenge katong akong gi-post sa Facebook na og ang challenge kay mainom og fresh egg na diretso. Something wrong. Oh. So kini para sa akong mga best friend, the mga supportive kayo mo like. So ako nang sugdan. Nakulbaan ko si Bot. So nagandam kong juice o tubig. Woo! Pantay din niya sundo na nga akong gibuhat ha. Pero paminaw na ko daw ang isa ka itlog. Ay oo daot daot siya. Ay. No, gano'n na ako gidrito sa akong bao. So mara to gibuhatan ako ang video. I-mention lang ako sa comment section ang akong gusto mo buhat sa challenge na imnon ang itlog diretso. Bye guys!